Dili pwede! Dapat ako Raisa! Dili pwede! Akin lang si Berto! Akin lang si Berto! Paghila ma! Nana siya sa kuha! Gibungkag na niya ako pugaran! Sorry mga baby! Nanaop na! Nanaop day ha! Day! Dili ni mahimo! Sulungon na to ni! Tama nga langit! Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa Ani, happy kay ko nga nag-uban tanduha. Kupudhan eh, masulo na puti ka. Wow! Bungkag yung pugaran, Ani. Aw, bungkag, oy! Kananghan, kabalo ka, unsang adlawa ron? Merkules pa ron, ha? Nga di ay. Timan na karong adlawa, kay diri na ko bungkagon imong pugaran. Wow! First time! Kaya po ni Bakikang, oy, gitugnaw na gyud ko ba? Kaya gyud aning Bakikang, oy. Gipanuhutan na akong butod. Dili baya gyud mo gwapa, bisa unsa og make-up. Kabalong ning takas ra ko sa akong uyab. Nya dugay pa jud kay mo sipot. Uy, day, ganina na ka dire? Ay suma, gipanuhutan ako diri pinaabot nimo. Gata ka. Ay, sorry, day. Nananghid pa mong sa kong uyab. Basig di mo sugot ba? Ay pak, nanadi kay uyab karon. For sure, inilog na. Kabit na pud ka? Ayaw pagpataka dihag istorya ka ingon siya. Ako ra doy ang love. Hala, na-inlove na si Bakikang, oh. Pasig muhilak na pugag mahubog, ha? Dili naman daw, day. Last naman daw ko niya. Di naman daw ko niya pahilakon. Oh, sure ha? Kaya basi pag-abot sa panahon mo, ana na pugag, day, gipasakitan na pug ko niya, day. Kitlugan ra niya akong pugaran. Yeah, uwe. Tara na. Basig mag-away na puta diri ah. Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan mo. Uy, day. May gani. Isugtan kasi mo uyab. Hoy, pag sure ka diha, kay nananghid man ko. Ning takas ra ko, day. Hawda, dyan mo mangatik, day, no? Maunang sayo kay ka na single mom. Ay pak, nangigo, murag yung dili single mom. Mura na biya og anay. Imong mama, anay. Imong papa burako. Dako kag itlog kay gidanlak. Ouch! Tala na! Familiar laging likod. Berto! Ako man ang uyab! Unsay mo ha? Ako man ang uyab, day! Bullshit na yung Bertuhan eh! Namayot ra di ay! Berto! Maunay nawada na kagana sa ako ah! Kay namayot day ka! Napakay pinasaad sa ako ha? Nga ako ra? Pero nadi kay bayot! Han! Kitsa na sila! Han, mag-explain ko! Mga labs, sabtan ako ninyo, kay pang-date na to ni! Dili pwede! Dapat ako Raisa! Dili pwede! Akin lang si Berto! Akin lang si Berto! Paghila ma! Nana siya sa kuha! Gibungkag na niya ako pugaran! Sorry mga baby! Nanaop na! Nanaop day ha! Day! Dili ni mahimo! Sulungon na to ni!